Grabe naman atong panahon karon. Oy, di naman nimo undang atong bagyo. Nagtuo ko nga nilinaw ra dig pila ka oras pagka humanuman nibalik na pod. Siguro ting bagyo naman jud karon mga panahon na matats. Tan-awa tong jacket dia ato sa nang gibalino kay perte na jud tugnawa. Pero kanang mga oras mga tats mga alas 4 to alas 5 pa na matats kung mapansin niyo perti bangit ngita og perting dag-uma sa atong kalibutan mga tats. Mao na akong gihugasan sa nako akong butas dia kay di mo to na matiman sa balay kung mauli ta. Kay siyempre tungod sa atong kabisi, muhikay pa ta, mo edit pa ta. Mao na mo adto ta dito sa pikas mga tats atong tan-awon to 15 ni dunggo dito. Samtang nagpadulong ko dito mga tats, tan-awon ko mga libur daw, nagpukong, naglingkod, og maura din ang kuha sa mananagat mga tats, isa ka gabiin niya tungo rin taon sa balde perting luya. Kani pong bangka mga tats, tulura ka banyera, tungod lagi kay ni uli aning bagyuha. Karon gadi mo ko kwarta di mga tats, moadto ko sa pikas market. Ang market mo diri sa Peaceport mga tats, upat ka buok, 1 2 3 og 4. Tan-awan ng mga sikyo mga tats, nakaisda na sila, nakasudan na. Kitaan ni mangita pa ta. Mano mo adto ta dito sa market to. Kay naa mo dito atong source nga dito ta maka-income. Mo na nabaktas-baktas ta nang kabaybayon mga tats, kay nga naman dira ta mo agi kay shortcut man guna padulong dito sa market to. Og mao ni ako naabtan mga tats, ilang gihabo ang barilis nga duha ka buok kay duha ra day ka buok barilis lang kuha og pulo ka banyera. Imagine nimo na isa ka semana didto maglisod pa gid 300 kilos og kuha tungod ani ka bagyo nga di makaya ang panahon. Mao ni mga tats, di jud lali managat sa bagay wa may trabaho nga sayon di ba? Ultimo mag-content kini ta mga tats, ultimo maghimo tag istorya, lisod man gani kini pa ka mananagat nga ilang kinabuhi dito sa lawod nga perte yung lisura kay dili lalim dito no kay nga naman makulob na sa dito wa pa nay gunitan. Pintaha ta diri magbagyo ta diri kay maanod ta napatay gunitan dito na. Unlo jud diretso. So lapi ato, mao na mga tas isugdan ang paghabo diya kay katong ablo nga bangka mga tas mao na puto ipuli. Ang karga nila ato ginagmay rin jud in taon tag 300, 200 good for 1 week. Og isa pa, nakakuha min taon sa barilis, may ganin nakakuha og barilis kung wala na hubag jud ang abuton. Ang akong bot pasabot nga hubag mga tas wala nakasabot diya ha. Kana bagong hubag o bukol kanang ginaingon laman na nagat. Example, imo starting 10,000 ang halin sa imo isda 2,000. So lugi jud kag 8,000. Mo na ginatawag nga hubag o bukol. So lugi jud siya. So ang nitabuan ng mga tats, dawat-dawat na lang ta kay mamo jud ni kapalaran, swerte gani kay nakakuha pag barilis. Pero wala mo kadungog sa mananagat mga tats nga di mabuklan. Kasagaran man jud sa mananagat mabuklan kay nga naman apil man jud na sa trabaho kay di man matag na panagat didto. Mao kay giingon ni panagatonon pa kay pangitaonon pa, kuhaonon pa ug makuha man galing. Nya napay bagyo magsamok-samok sa itong kinabuhi. Mao din itong na-istat dito sa pikas bangka mga tats. Wala na ako ipakita sa inyo kay wala mo magunit og kamera. Samtang na maligya tag bangsi dito mga tats, tan-awan ni ako tong pikas silingan diyan nga maligya pod. Iyan na tong gitagod-tagod ang ihang barilis. Tungod sa kabarato sa barilis mga tats tag 80 tag sa gatos na lang kilo, iyan na lang gi-retail diha. Ano ni tan-aw sa takadit mga tats kay may ibog man gud ta. Tan-awa gud ang mga tawo mga tats perting daghan na sa mopalit diha. Kay tungod ang perting presko nga perting ng barato sa barilis na mo diri karon. Pero okay lang na kay grasya man gihapon. Tan-awa na perting pulaha. Mo na kita mga tats hanggang ibog lang ta kay di man ta kapalitan kay namal kita kwarta ato pong budgeton dito sa itong pamilya. Tanawa perting pula ha. Mo na magbagsi-bangsi lang sa tamatas o kanang balde na kong ngilo diha. Mo na ako sudanon diha, na ako'y balo diha sa bagay lami man gyapon ni. Ingana agud budget sa gudta tungod ani kapigado karon sa panahon. Unya diri lang sa kutob, mo lang sa to mapakita nako sa inyo ha. Palihog na lang og share diha. Thanks.